Next stop, mapit na. Pag-asawa na, pasagdanan. Batong ka ba? Ito tempo. Kuya, mabuhay ka rin. Namaw lagi din yung parang niya. Good day, people. Bernie Bitokbitok to the place to be. Pasensya na kumoto primero nga inyong nakakita ng mga pictures. Invite ko mag-perform sa kakasal. So, niya pa man siyang hapon. So, maniod ko sa ano. O ngayon nagsuggest sa amo diri. Mga barato nga kanina. Imagine, kanikada ko. 150. 130 ra. Yes. Ang lechon. Kilo ni 1 kilo ni? Ay, 1 kilo na rin. So, kaawiran ako para makita nyo sa kadako. No? 1 kilo na ba? Kagyan kayo, no? Sarap dito, ah. Perfect. Oh, yeah. Pili pa akong spinner. Nami bagong ka-plug driver na mo. Appetizer pala nila ng mga... Yes! Ay, ma'am. May buntag. Yep. Ano ba? Exactly. Yung sarap magiging may tabo. Rapol lang din. Okay. Pwede ra. Pwede ra. So ito. Basta ikaw galing mangurog yung kasi mo. Larga. May problema, ma'am. Oh yeah, people. Grabe. Wala mo na urot ang lechon kaya among gipaputos na lang namo kay una-una rin ang kao, no? Mas mahal pa man natang, mas mahal pa man ang kanding. Uban pa. Hi guys. Asa man ko be? Sa mo tong dili CR ni. Oh yeah. Nature at the back. Actually, it's a CR. Nice silang CR diri tanawa. Hello? Yes, ma'am. Naalam din. There's the CR. Okay, for the girls. Oo. CR. Thank you, ma'am. CR. Oh yeah. CR pa lang ni. Sa uban, sana ni kabalay. Pero diri CR na ni. Ilis at na. Tadan! Ha! Purman tao na sago karon. Medyo wala ba ako nakapaalon? Bida. Unadanan eh. It's a nice place. Roadhouse. Kumusta? DJ Jansa. Hello! Grabe, in-demand mo na yung pinaka-in-demand karon nga spinner sa mga kasal. Pinakalimot mo si DJ Jansa mo na yung mga runner-up sa nakalaw sa MR Mix Masters. Kumusta ka? Nagkapugi ah. Okay na gapon, dako na kayo. Pero nagka-healthy sa ka. Dako na May din niya trabaho din, kay healthy ba? Basta galingan niyang spinner. Basta galingan mga, basta nga galing DJ ba, dako budget. Basta galingan mag-spin sa kasal. Na napadulong.
pag nga muna ni nga time nga ulat-ulat sa bride o sa groom. So, ulat sa ala, kulpa ay narang host na, no? Kulpa ay may gala. Oh. Naman nagdiri ang pertiha. pinakasikat nga Boss, pag kanigaling ang host, ang budget na kulpa kay gyud. Sangko sa kon, kulpa. Kana ang DJ, kana ang host, kulpa. Timing kay bay kayong color sa winter, may trend of color. Ako ang head sa catering karon kana. ako di ka pareha. Preta. Ikaw akong assistant manager. Ha? Okay. Of course. Hello. Hello. Wah. Yan, muna siyang organ. Basta sa bukid lang sila na yung organ. Hello, birthday muna best! Birthday best! Guys, lagay na style karon bago sa una magbutang kag dedication karon. Tammark na lang. Yes, wala na dili na uso ang signature. Sino na uso signature? Okay, ikaw na bahala. Patay na lang. Imong i-form og live ang imong husband. Wow, bunga ako ang bunga. Oh yeah. Apil si Ma'am Lily. Be, apil na ka be. Diba? Tammark na lang ron. Kilikayan daw na siya para walay wrong grammar. So, sa ang proper sa pag-inom sa soap. So, dapat ana. Ay, soap na nun. Soup. So, dapat ana. Ana. Tapos. Now this time we have a very special invited guest, everybody. To give us more entertainment today for the couple and of course for everyone here this afternoon. A very special guest, a radio personality, a TV and radio personality that is a host of ABS-CBN Cagayan de Oro's Pamao Especial. Everybody, ang lalaking mobili sa kagwapo ni Luis Banzano. Please, a round of applause for Mr. Bitokbitok. Habang galang! Up! Okay na ba?